lain naman kay dagat sa kinabuhi. Lain man itong 2020 nga. Pirmim tamo da mabuhagas ng uyab. Hindi man naman yung karoon ba? Dapat may bawaan ginato ang kapalaran sa kinabuhi ba? Dapat may bawaan ginato kung unsa. Gani bay. Lain na maging dagan sa panahon karon. Gani bay. Ano? Kapag ginapog gani bay kay. Uwan-uwan. Bay. Asa ka danang padung danang tatay dito kay. Mata ba punta? Ani asa kan danang? Dili siguro. Oy, asa bay? Magpa tigmo mo lang tatay Pedro. Mao gani pod bay. Problema gani. Umay ta katulto sa dan. Ay kini nakabagat magita. Dito na rin ida na kay bisig natin pangutan-an sa unan. Mao gid no. Tara, kanto ta. Kami kaloy-anan niya kang sibuyasan. Kami agid tuig. Kay ko. Akong kita in town. Pila ka ni. So misuod ri module man taon ni. Diri module berkada. Hindi ko maura ni. Hindi ka ni. 640 lah lugi ay. Paisa taon ako. Di tarong bunga. Tupa oh, di klaro balik anak karon. Taon ni akong silihan in taon ka. Ako na akong kuan, gabi nang kapoy nako unya ang bunga taon sus. Di ba ka lugion ani? Lambay yung man siguro ning silihan eh. Gabi na akong hago. Gasto ko abono. Sa nang taon ni. Di ba kanis pamahad nako? Sa una pa man gini nga. Kapila ko silid di ko magbungahag maayo. Uy bay. Gusto naman silihan ni mo ra bay. Nalagyan taon ba yung silin ako dire bay nag listen taong pamunga. Murang naman ni bay. Murang man ni poko bay. Wala tantos. Ano mga taon nang gikuha? Nagnihit na gayong bunga. Imo pang gikuha. Di na may muha bay. Ika. Ano ka na bay? Dani awayan bay. Sa kanig. Idangop tanig. Ratag na bay. Marang na sa itong kuan ba? Pangamot binato siguro nila. Gaway bay. Gaway gito. Saka ito tabangon. Ay, okay bay. Ay naman mi ay. Mao ka na tinuod bay. Okay na. Asa ka banda ang tambal ni Tatay Pedro diri bay? Nakadumdum mo bay? Tatay Pedro? Magitan man ka ng tambalan bay. Ano na siguro na? Oo bay, nila na. Dati sa Lapogan na nagpuyo. Pero karon, tuwa na nag-build up na siya. Dakit na siya mga tagpuan ninyo karon. Katong aging tuig. Nay napatambal sa kuha. Karon, 2021 na. Hinahanglan ako ang taon ng kagalingon. Pinasayod ko. Nga na moabot sa kuha. Una, sa ilang mga pad. Ug ang panduha sa ilang mga panginabuhian. Ug ang pantulo sa ilang mga guys natural. Ug ang pang-upat, siguro abangan na lang ninyo para ma-update mo sa mga bagong mga video. Ano guys, Tatay Pedro? Grabe libo na diri sa iyang kuan. Sa mga diri kuan tabi biyog. Dakit no ba ninyo gipuyan? Ano yung pisto diri na. Uy, trust Tatay Pedro ay. Libon man ni diri eh. Libon magini diri daw. Tay. Mao ni diri ang ako ang tambalanan. Sayod ko na mabot mo karon. Sayod ko. Nga 5 mo kabuok. Katag na, nanag-ang gid eh. Ikaw matika ka. Ayaw pagdagandagan. Pak-pak na sa Tatay Pedro. Walay sakit, kadali maayo. Dati ka muna. Ay, tama sa Tatay Pedro. Bagitan kayo. Iwan pa na, layat na. Tira. Okay ka lang. Tagan mo. Tagan mo. Nagpatagan ni ko unta. Ay mada nya ta ko tay kay sa man kinabuhi nako. Permir man ko. Malas sa kung paghigugma. Malas kay paghigugma nimo daw. Naon tay? Sa imo pala sa niya da ano? Off no. Salabot ana. Hilom riya dong. Kini 17. 17 ka buok nga babay. Ang imo maagian. Antis ka makaangkon. Kadugay ko na tay. Usad. Marto. Salamat eh. Ya. Ngitay, huli na ko. Nagtoroy. Sige. Sa kartis panginabuhan ni Madong. Tinuugi ko tayo Pedro. Sayag ko anak. Karo. Kining mo mga palad.
naa ni 5 ka mga tudlo. 5 Lima gud ka. gud to. Di man pud na uno. Nay pinaka sa lamok. Ay dili na mo ko nagpaaka na kay Pedro. Sumre ni. Sa putong manok na mo dito nga may ngipon man puto di ay. Ibrangkas. Karong 2021 ang inyong pamilya magkaadunay maayo nga panghitabo. Posibilidad masinyo mo. Ayon tag masin sukod na unta kay murag naglisod na misong nga nabuhi pero Mawa? Tuyan niya na. sige tayo Pedro. Ay kay nasairan ang maayo na panginabuhi karong 2021 ba kay sus naglisod ni taon panahon na. Salamat kayo. May problema daw. Akong sa tayman. Tay Pedro kay May ang pwede mo tayo. hindi ko mabiwag. Iro. Kada mugam kag hayop daw. Swerte sa imong mga kamot. Ano man to tay Pedro? Tungod kay na kay alom sa imong kuan dughan. Oo ba tay Pedro? Pero di ka kinahanglan mabala ka daw. Kay karong 2021 nabasahan ako sa imong mga mata. Sad naa pa nay muta. Nga lambo ang imong paghayupan. Mulambo man akong kayo para. Sige. Uli na. Hapon na kamanin pa ko. Ikaw daw. Ang imo ha. Ang tanaw sa padi mo ha. Katuki tay Pedro. Pandi kay ka maayog abot sa imong silihan daw. Okay nga man tay Pedro. Say kamal Ang aning pana ko. imong kamot. Oh, Lagom. mao gining kinabuhi sa nag uma tay Pedro. Mao lagi pot. Pero karong 2021 daw. Atong tan-aw ng imong tingkoy. Dito ba tay Pedro ay hinayan ako siguro. Ako nakita sa imong tingkoy. Karong 2021, Saman tay Pedro. magmalambo. Nakatugo tayo. Oh, unsa to tay? Unsa tay nga sa tay? Lambo ang imong pananom karong tuiga. Oh, mabatay. Salamat kayo tay. Muli na ko. Sige, Salamat kayong amping. Matay na Ikaw, Uy. Gamay kay kong ang padi mo ba? Hadlok. Ang sa padi mo, mo sibuyas, ako nakita, nga gitaw guayag hayop karon. tinuwag ka tatay Pedro eh. Ang imong mga kapayas, ipangawat, pero kinahanglan, kinay imong hambag. Ado na tayo mga komisyon. Isa man komisyon tatay Pedro. Bayad ba? Iba naman tay bayad. Nag-ingon na silang daan si Kuya nga ikaw kuno ang nagdasa ilang mga bayad. Sa bagay. May madaan bag. Manig ato bilangan og pila gini inyo. Bila gina. Bayad kay inihit kayong pangwarta karon. Ibawa na akong pangita diri nga. Mo sa tatay Pedro. Unsa ka? Pumanda tatay Pedro, nako gapo ka. Ay kalo ba? Balig, bilangan ko na kay di kay ko ka. 500, 600, 640. Halin ko sa kong sili. Halin ko kong sili. Kita ni tatay Pedro eh. Kayo ang imong mga pananom. Sige, tatay Pedro, muli na ko. Sige. Lahi na ginang panahon karon. 2021 na. Hala ko kwarta. 100. Salamat sa pagtanaw sa among video at tangipan nyo ang umaabot. So salamat kayo nga inyong gihuman ang among video. Abangan pa ninyo ang among umaabot na video. Og mao lang. So salamat ka inyo pag gihuman pagtan-aw ang among video. Unta malipay mo. Salamat sa pagpanood sa among video. O atangan ninyo ang uban pang mga bagong uploads. Mo to, salamat. Salamat sa panood sa among video. Unta malingaw mo. Ug abangan pa ninyo ang uban pang maabot na mga video nga among buhaton. Salamat kayo sa pagpanood ninyo sa amo ang YouTube channel o sa among nahimo nga video.
at tangipan ninyo ang umaabot na mga himon nga video. Don't forget to subscribe our YouTube channel. Sarando Vines TV! Pabutan ta. Ligo. Kamu lele pug naman ra. 1 2 3 go. Sa imuha pala si Nina da no? Off no? Sila abot na. Hilom riya dong. Kini 17. 17 ka babay ang imuhang Uyod. mapayta katiwas. Imuhang makuano. Go. 17. Salamat ay. Ya. Welcome. Ulit ako. Anto re.